Meron di akong gipalit nga marshmallow guys nga gi-request ang igagaw. Wala si baong nga nana di ko sa Carmen and ko ugma pa kumudong. So ato siyang i-surprise. So what's up mga ka-shoe bikes? Welcome to our new vlog. Nata karon sa Integrated Bus Terminal sa Bohol. Kay mga ta sa Carmen, Calatrava kay atong bisitahon ang atong igagaw nga si Georgie o si Jurisdiction. So what's up mga ka-shoe bikes? Manglarga na ta karon patong na ta sa Carmen guys. Larga na, himbiyahe na ang sakyanan ni Hangga sakyan. Kita mo kabaga to. Nari si kuya nga kinagupuhan kong doktor sa series. Say pangalan mo kuya? Romar. Romar daw mga guys. Si Kuya Romar. So mga to na ta guys. So mga ka-shoe bikes na natakaron sa Baclayon. So Baclayon means Malakaw ra siya guys. Dool na siya sa Tagbilaran. Pero karon guys, mas kindool ra. Biyahe on. Pagsakay na dyan mga sakyanan. So mao ni siya guys, ang Baclayon Church. Kana siya guys. And also ilang port guys na ito guys because city that we love. Gray clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be? So what's up mga ka-shoe bikes na natakaroon sa man-made forest. Wala kay baong igagaw guys nga mudong ko sa ilaha. So what lang ta guys. So sa nga to sa Carmen sa Calatrava guys kay atong i-surprise siya kay wala siya kay baong. Ang ipangutana siya guys nga. Kaulan ba sa ilaha? Ngayon siya kataligsik daw pero kabalo ko nga kaulan kay padong ko dito sa man guys Calatrava guys. So guys, what lang ta guys. Mga ka-shoe bikes, daghan ang kaayog tao sakay sa kuan guys sa sakyanan. Ganina gamay pa kaayo karon daghan na kaayo. Nasa do kayo katapad oh. Hi kuya. Hi. Sa vlog. Shoe bikes vlog ni. Bago pa mga vlogger. Shoe bikes vlog. So guys, daghan na kayo tao diri guys. Nga dool ta sa Carmen guys. So importante guys, naka face mask ta, naka face shield kay bawal din siya guys kay tungod sa kanang virus karon nga di ta viral. Sakit kayo. So balik kita guys, huwag na natin sa Carmen.
So what's up mga ka-showbikes, nanata karon sa Carmen nga atong i-surprise sa itong gagaw kay wa siya kay mga naaday ta karon diri sa Carmen. Nangutana ko niya kung gataligsik ba dire. Yun siya, oh. Pero guys, wat lang kay mo palit sa kog marshmallow guys. What's sa guys ha? Nay marshmallow te. Tapi na dito. Oh. Kapila? Sabi ko, Kanan, 16 lang. Isa ra. Nakapalit na tag marshmallow nga atong i-surprise atong igagaw. So, stay tuned lang guys. So guys, nakasakay na ta karon para padong sa Calatrava guys. So wala pa siya na puno guys. Huwat lang ta. Meron di akong gipalit nga marshmallow guys, nga gi-request ang igagaw. Wala siya kaibaw nga nana di ko sa Carmen. And ko ugma pa kumudong. So, ato siyang i-surprise. Ta sa Alegria, hayo pa din kayo ta sa Calatrava. Habi kong sa Calatrava na ko. Padung ko muna og ingan dyan sa driver. Ay sad ka na og dili pa ni Calatrava, hayo pa kayo. So hapit na jud ta guys. Nataligsik day guys. Kasi guwan guys. So keep safe lang mga drivers sa mga sakyanan kay dangog ang kalsada. A few moments later. So what's up mga ka-showbikes? We are here at Barangay Calatrava, Carmen, Bohol. So mga to na ta sa atong igagaw. So atong i-surprise ya. So what's up? 1, 2, 3, go! Guys, nanata karon diri guys. Napon si kuya nga gahaton na guys. Unsay pangalan mo kuya? Gilbert. Oh, Gilbert. Gilbert. Oh. Gilbert. So salamat kay Gilbert. Bye-bye. So guys, narang igagaw. Gwapa kuno siya guys, pero di na ito. Pero guys, oh, si Juris. Wa kuno siya malipay guys. Malipay na tahadlaan. Ba. So guys, si Georgie day guys, wala to si kay Balo guys. Yuto siya ugma pa ko or next day. Happy jo ugma pa ka. So ning abot naman ta. Pangadto na ta. Atong ibali ang kamera. Huy, hi, pudoy. Bahala ko ka malipay. Guys, di na tapos sa guys. Burik ka! Burik ka! Burik ka! Hi! Ning, ikaw ra isa? Oh, kamerang duha. Oh, kamerang duha. Sure ba? Ako ro bitaw isa. Sila. Ugma na Ato sa sila. ibali guys ha. Tama na. Salamat shopping. So guys, nata karon sa bukid guys. Nice kayo diri guys oh. Na guys, na hills guys. Mga to na napoy mga kuan guys, strawberries og mga tanom pa, uban pa. Na guys.